Ang dami asa maruya og suban ila aling bertay. Ganito na dalami kaayo kay naay ka ng mga sprinkles. Ilahapang suman ba? Naapoy ka ng murag ka ng luyaw. Namiyaw. O sabay lang may buhator no ha? Wala may kulingaw ba? Siguro mang kugkaon. Busog na kaayo ko. Ay, tama. Muli din ko sa balay kay magkuha kong mga gamit. Kay magbuhat ka ng balay sa ilalom sa yuta. May tagwala si kuya karon ra ka sa balay. Uy, to baya kayo to. Dili ba ito musugot maglaglaag ko. I'm sure naajud si kuya karon diri. Kanaman niyang motor. Gamitan ko ning mga ninja moves. Kay pangwaon ako mga gamit. Patay, ni si kuya. Unsa kay diskarte na kawan nino? Patay, natulog ba ya siya bay basin makabata ba? Pero dili lagi na. Ha, kaninja na ako. Ang sanggot. Panahon pa sa kunguyuan sa limaw. O anong kuhaon? Samtang wala pa nakabata si kuya. Ay sa, napaday ko'y kulang. Katong gabas. Lamia sa tulog ni kuya, oy. Pais na siguro ni. Pais na siguro ni bay. Makabuhat na dyan ko ani balay. Asa kaya lami magbuhat og balay no? Kanang gusto na ko ba kanang bundok dayon sa ilalom ko sa kanang yuta maghimo og balay ba? Kay nindot bang gud magbuhat og balay sa ilalom sa yuta kay peaceful ba? Walay kay madunggan nga mga marites, wala kay mga dunggan nga mga chismosa. Unya wala pa joy manghilam sa imuhag kaguran. Kadugay kayo iuli. Okay lang untag iuli nga naay pakapin. Unya kay wala man. Unya iniguman uli sa gamit. Guba na! Ay da! Di na ko mag-istorya na! Basta ako, magbuhat kog balay sa ilalom sa yuta! Tay! Layuan na ba na ako? Ang saan naman niligwara ni? Daghan makayog mga kanasagbot! Ito ako be! Kaya I'm sure na yung bundok dito na pwede na akong hibuan og balay! Uy! Perfect spot! Kini man nindot buhatan! Magsugod na ko! Kapuya dahil no? Samot na siguro ka nang ikaw ang purman! The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round. Nakalimot pa jud kog tubig da. Uhaw na kaayo. Pero sige lang, kaya lagi hapon ako ni. Mahuman lagi ti karon Ninjot og kaayo ka. Nahuman na gyud. Magkuha sa kong kahoy. Kaya akong ipanday. Habula po dahil yung gabasan niyo, uy.
Pahis na siguro ni. Makabuhat na siguro ni balay. Panahon na para matukod akong secret mansion. Kuslan man nagtukot ang balay, dagko na to haligi. Kay para dili-dali na maluad ba? La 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 la. Atop na lang jud kulang. Tama na siguro ni. Nga koloro pa nga to. At least ligo na. Buti nga to ni Yuta ang atop. Kay para ang mga marites, dili kabantay og naay balay. Unya bugnaw pod sa utok ba? Humana na jud ako ang balay bay. Niluta na sa akong balay oy. Na-achieve jud ako ang gusto nga gibuhaton bay. Tanaw na ko ang sulod bi. Ninduta oy. Nindut kayo katok bay kolorop. Unya ang ako ang mga haligi kay dagko kayo pang mall. Tama na siguro ni. Muli na kong balay kay giuhaw na ko. Pakoy, nako sa makada. Kuya, Bantok ra ka ni sibat sa balay. Kay buhat-buhat ra kag balay-balay sa ilalim sa yuta. wala tayo ka nagtrabaho daya. Trabaho sa imong mata. Kabalo bitaw ka na bultbul na ta. Nasakpan na dahil kasi muhang pagka-engineerya. Oh, tungod nimo imong gibukay akong mga tirada. Sige lang ya, nanaman tayo balay bago. Turao. Wala jud ka na mauwa. Di ka mo dire. Ala, Lain na kuya oy. Wala di mo na-appreciate akong gibuhat ya. Mag-future engineer ba ako no? future engineer si imong mata. Usundog po ka sa kuha nga murakot ra. Oh, para daghan ta kwarta.